Arimen Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Diana, ginaingon, lipay kaayo ka, samtang gidaot ko nimo sa uban, pero malas lang ka, kay balingbing ang imong gisultihan, kay sila kanako mitukan. Next time, tarunga puglibak, kanang way sagol bakak. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga din ako mahimong mahikalimtan. Oh, girl, kumusta man yung OFW, ha? Okay ra, kapoy kay nakatime og istrikta nga amo pero dako man pug sweldo, okay ra? Unya nga akong lubong. Lubong? Pasalubong ba? Uy, syempre wati ka kalimti bayot. Pero unya na kay mo pahuway sa kukay na jet lag pagid ko ay. Jet lag. May draghapon ang tawag anang Diana, oy. Aw, sagdi lang, maid, kay ni asenso man. Dako na ilang bay. Dako na ang ilang tindahan ug bugasan. Pero ang puhunan, taler. Unsa? Yes, Jana. Muna gi-chik-chik ni Ariela. Hala no? Pero, sagilan na siya, eh. Bahala na si siya, bayot. Ay, sa una pa man siyang suya ni mo, ay. Manong masuya man siya? Nga pupri naman ni. Ang angkay mi asin sumangka, asin og suka, ang sudahan na unsa. Hala, in taon, ay ka na tungod sa akong pagpaningkamot in taon itul. Ay, sa dili ba ito mapadayon sa atong nga chik-chik, no? Hay mo na yung ako pasalubong, dahi, wa lagi ni magidonal. Kuhaan ang usa ka paper bag nga naingani mo. Nakanang usa na asayngan kang Ariela na ha. Huh? Nakanang usa kang Shy na. Uy, ataga ito ni mong librek. Librek ba? Librek ragon! Para iya mo na itol, ihatag lang na palihog.
Imo na. Imo na. Ako ni? Imo na, oh. Wow, thank you, Toy. Dugay kay ka nakatingog. Sus, plistik kay kaday plistik. Payot buang. Kasi mo ang gingong plastic, ha? Sila! Ato mga silingin. Abi na ko, ako'y plastic. Mga silingan! Nakabantay mo? Wanay gawas-gawas silang balay? Ano di ay? Si Diana? Ay, nakabantay, oy. Abi na ko, ako rin nakabantay. Ano di ay siya'y? Hoy, pasig mauwaw, nga maklaro ng iyang tiyan. Jo. Nak, gawas-gawas pud, uy. Sorry ba? Na, okay ra ko dinis ato maoy kay di kas og kwarta. Ang ako ba? Nga deserve man pud nimo nga malingaw ka. Kay dito kas abroad, kapoy be kay ka. Nagpa-maid ka baya dito taon. Mas palabiyon pa na ako nga magpundo sa bahay, ma. Okay ra gud kay ko dinhi. Kay muslan sa dako ang higayon oy nga makapahuway ug makarelax ko. Kay dito sa abroad, sige na kog lihok dito. Limpyo dire, limpyo dito. Kompra dire, kompra dito. Gikapoy kog lakaw-lakaw dito, ma. Mao nang i-enjoy na lang nako nga akong pag-relax karon. Unsa bayet? Mauna gisulti ni Shay. Nga nuwa na'y gawas-gawas sila si Diana. Kay mauwaw ug mahadlok. Nga makita ng sa mga silingan. Nga dako na iyang tiyan. Ikaw ba baglaki palang ka? Kaya di bang ka bayot og tingog? Nga naman ko taon? Ang inana bilang sulti. Kay pangutan ako kay. Kay? Kay pamabdusan ko no siya. Sa amo nga Arabo. Abaro. Aprobida, no? So, ito lagi siya. Ug tinuod ba kahana? Oy. Kristiyana. Forbida, no? Ikaw ba? Wa ka masuhito anong siya, day. Ha? Buhato na ng tanan, rumabati ang image ng Diana. Kay, suya man kina siyang Janagot. Unsay suy? Suya, gisulti na ako, gisuy, pag hindi mo. Dugukon, dug kamayuta ka, oy. Unsay suy ba? Suya lagi, suya! Di man, kasta taon madag, sultian, oy. Di ni mahem, sa? Sultian ako jumigan, eh. Pasagdilan na siya, uy. Pasagdi na si Shy. Iyahapon na. Sulti, Miss True, Davey. Ang true nga. Yes, Jumiga. Oh. Ang truth, dili ko buntis. Still virgin. O dili na angay pang confront nako si Shy kay bisag tinud-o nako siya. Basig manglipag hong siya sa kauwaw ug mapriso pa siya kay ako siyang ikiha. Hilas, nakalarg ka lang sa gawas, nagpamate, pero mura na tiyog si kinsang dato ang amukiha. Excuse me, ma'am. Asa ang bahay nila ni Diana? Kisa man ka? Ako si Roy, ma'am, ang driver ni Master Lucho.
Kinseng Lucho. Kana, nasa susa sa sakyanan, ma'am. Kanang nakapark ba? Kanang porlon. Kana? Ay, sorry, ma'am. Dili na porlon, kundi limousine. Sakyanan sa mga dato. Si Master Lucho ani karon sa Pilipinas. Kay gustong pakaslan si Ma'am Diana. Si Master Lucho mo ay usas pinakadatong Arabo. Di na ba maid si Ma'am Diana? Maid lang ang iyang pakaslan? Pakal mo kumayo niya, pakal mo kumayo, alam mo kauwaw ha, kay matod pa niya na pagbusog, magmaayo. Hala, hugiti has tanging bangag sa inyong ilong, ha? Pagtagbaw mo kumayo kaon, di ha, karon ra ko nun eh. Kay, pero doon na pa ko na kumbiralain, kasal ni Diana, og ni Master Lucho. Uy, Itol. Kay. Kita kas akong nakita. Kita, oy. Ha? Nagdapag plastic o mga kanahan, dahil. Dali atong duulo ng kanahan. Okay. Balutin mo ako sa hiwagan ng iyong pagmamahal. Hayaan mong matakpan ang kinatumpog, ang kinabukasan at tagumpay. Ay! Kamu niya, Itol? Itol. Anyala? Itol slow tayo nung kanina, premo. Ano ka siya, oy? Yun di mo nga, no? Ang gislit baboy mo taong gibalot na unsang kaoy. Ibalik na sa may sakay. Bagag face, ni mo. Huwag ka mauwawa na, ha? Kaon ka anaw, yan, butos pagyug ka. Bida, nagdapag yung kag plastic. Dako pag yung plastic. Plastic mo niya. Plastic! Batoson! Dugay kayo na abot ang imong ilaban. Litson, pero sakit. Ha? O yung kay batasan na? Ilabay ko ng mga slitson doon. Ano ba ka payana ka, ha? Thank you for accepting me as your husband to be Diana. Roy, let's go back to hotel. Come on. Bye, Diana. And I love you. You're welcome, Lucho. And I love you too. Yeah. Excuse me. Diana, gibugno ko si mga amigang bayot. Hello, Lucho. Lucio. I'm Lucho, madam, not Lucio. Abi na kang Lucio. Come on, Roy. Lucio, why you marry this girl, Diana? She is not virgin man anymore. Shay, naunsa man ka, Shay, uy. May nang mahibaws, Lucio, uy, nga di naka-virgin. Di ta ka mapasaylo na imong gibuhat, Shay, ha? Mag-atubang ta susgado. Ikihata kang animala ka. Maog yun Itol. Papa ni Diana ang nag-sold off sa iyang gown. Gwapa dyan. Nilutawag maayo ang kaninda sa iyang lawas. Ug nisamot siya kagwapa. O sa botag yung kasay, ani Jai, kang Diana, Jai, nagigay siya. Unsa ganitong soy Itol? Ay, bida, kabata ba ni Moy? Gelsimber naman ka!
Slowly. Slowly. I need you, Diana. I love you. And I need you too. You're a virgin. I love you more. Saday, nag-isi, buak paningit, bunutos bambo, day, puro papel, day, probida, no? Naglisod si Lucio Bayot kay hugot pa kuno kaayo. Hugot di ay, day. Ay, nasayop, yun, og patakal, yung sulti siya, nga di ka berhen. Mao gani nga nagpa-examine gid ko. Niadto jud kong doktor, una ko nagpahilabot kang Lucio aron mauwawan gid si Shay. Ikiha man gid nako siya aron mutagam siya siyang pagkahilabtanon og pagkalibakira. Perting hilak og nagluhod-luhod si Shay nga nangayo og pasaylo kay mapriso man gid siya sa pagpataka niyag sulti nga di nako virgin. Aw giatras na lang sad nako ang pagkihan niya oy kay naluoy na po si Lucio kang Shay. Maugat naman kasama ang kaagi ni Diana dinhining tulumanon. What's the style? Giatras ang kiha style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera dalit sa RMN Drama.